guys, maayong ulto sa tanan. Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa akong video guys. Ako di pa shout out si Jackie Vlog sa Facebook page o labi na gyud si Lola Inday. Daghang salamat ninyo ma'am sir sa inyong pagtanaw sa akong video. O gini akong kumpos kabahin sa akong kinabuhi about sa akong kaagi, tinuod nga kaagi. Inaot nga inyo ni magustuhan o ipalihog ko like niya i-share bas namasin ko nga maabot ni sa akong mama Rosalia Soliano kay dugay na ning nagpangita gikan sa akong pagkabata, wala jud mi nagkita. God bless po sa tanan.